balik. Ito sa mas yung ninong. Amo ta ba? Yung ninong, ito tamo kay 13 months yaron nakadawat to. Nye. Pagtarong nako, trawan mo na. Skut, binumihana ni magsikat inter ang mga party-party. Dali. Yan mo, yung utang ng party-party. Sa kita mo ni. Pre! Uy, pre! May Pasko, pre. Isa man ni pre. Ano itong kinamagwangan akong yung kinugo sa una, ba? Ayang. Ano, pre? Matay. Ikatiguang po na yung kuwan, pre, no? Yung sakit ba? Naka-20 nang. Matay, pre. Ngayo, mag-20 dayon. Mapurdoy, masadaan eh. Ya, ayo pag yung nanay ya. Olor, may ka. Nung. Gatas ako, nung. Na! Utro, punini mo kinamangura, no? Sa gatos, hindi pa ngayo. Sinsal nyo kay, pre, pero gimingaw po namang bata, eh. Karoon pa po mo nagkita. Oh, bitaw po, pre. Pero tayo sa, asa mo asawa mo, pre? Nag-enter og party-party, pre. Ipambili niya mga anak. Bulingit kayo. Maoron, nagparty-party rin si Mads Day. Nya, asa man mo karon, pre? O, ganyan akong tuyo ni mo diriron, pre, no? Ginakuyang nyo ni mo. Sa masad na, pre. O kwarta yung tuyo, pre. Nawa, ko'y kwarta ron. Dili kwarta kong tuyo, pre, oy. Ay, unsa man din yung tuyo, pre. Murag makulbaan sa dana. Mong yung unta ko si mga pre, ba? Nga ibinisan ako ng duha kay at tuon ako ilang inahan. Pambili, mininyo ba? Bagay mo pa. Unak, ibilitan mo din ninong. Pastilan, ang naunga. Pagtarong ko nung white. Inaanigin mo siya, pre. Kaya tukar-tukar ba? Ilir, may minong pa. Ayoy, kay ulaw kayo. Awas kuya, bukbok mo. Wala. Mandag ako rin gitarong ng kuya. Gitarong ako. Pre, bilisan ako ng duha si mo, ha? Tay, pre. Mga buutan, magaling mga anak, pre. Mga botan kayo na, pre. Pero nalay, bantay, pre. Pag muhilom kayo na sila, pre, ha? Ay lang kita ruga. Bilisan ko, pre. Kay si Marini mo nagpaabot. Sige. Sige. Tara, sunod. Tara. Bilisan mo sa balay, ha? 3 hours later. Patay, sa nang orasa, lasing ko na. Alauna ko pa ito gibilin ba? Hello, pre, Chikoy, pre. Hello. Ito, naunsan na sila. Naon doon ako, be? Lagi, unsam na ninyo yung ninong. Putik kamay. Wow. Pre, kisa may nagbuhat yung ani. Yate ka, pre. Yung kabuutan ng mga anak. Mga sipat mo lagi kayo. Pre, pasensya nyo kay pre. Dari sa mi, pre, ha? Yate. Lakaw ba yung dito? Padyong ko boy, may pagway kinugos.